Klaro kaayo mga igsoon ang pagpasabot ni Kristo sa pasumbingay mahitungod sa nabati na to gahapon na ang uma sa Ginoo nagsagol ang trigo ug ang sagbot. Ang gitanom sa Ginoo sa iyang uma mao ang trigo, mga maayong binhi. Ang nagtanom sa sagbot mao ang yawa. Yan, tipo ni sila. Ya kani kunong mga trigo mao ni ang mga tawo nga sakop sa Ginoo, ang sagbot mao ni ang sakop sa yawa. Gipangutan ay mong tupad na kinsa man kang sakop. Pangutan ba na kinsa man kang sakop. Onya ang sagbot ug ang trigo nailhan nga di day sila parihas tungod sa ilang bunga. Mao nang ningon sa si Kristo, ang usa ka kahoy mailhan kung maayo bang kahoy o dautan bang kahoy pinaagi sa iyang bunga. So si San Joaquin o si Santa Ana mailhan gid nato nga mga buutan ni sila nga asawa ug bana, buutan nga mga tao tungod kay ang ilang bunga mao man ang mahal nga Birhen Maria. Nya mahibaw-an pud nato ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose nga mga buutan nga mga bana ug asawa ug ginikanan tungod kay ang ilang bunga mao man si Hesus. Kumusta mang inyong mga bunga karon? Mga buutan? Sige, sayo ra kay nailhon. Basta ngimo ganing bunga, buangon, sa to pa, buangon sa ka. Yung kadi pa diroy, nagtinarong bayag yun ko. Ayun na lang kita. Mutakod yun na. Mutakod. Sa inyong tanaw, ang akong ginikanan, mama na kong papa, mga buangon o maayo ka to? Tutok-tutok, kailang ko. Niya panidi hasta sa nako mga igsoong uban, niyam na din duhaman mi kabuok. Aning kuan mailhan ninyo unsa sa tong akong ginikanan. Di ko moingong maayo sila, di sa ko moingong buangon, kamulay hukom. Mao na siya. Kamo sige mamurog simba dinhi, mailhan ako nga katong inyo sang mga ginikanan dulduol sa tos Ginoo, kay sige mamurog simba. Ingka di pa dire wag ito simba-simba sila. Di wa mo kumingon nga magsigsimba basig layo sa simbahan. Ang ako lang, dool gitos Ginoo, kay mitakod man ninyo ang pagka-Diyos nun. Ano na siya. Pero nasa yung mga buangong ginikanan, ang anak nahimo sang buutan. Nga naman, gisagop sa mga buutan. Naman sa anak. Makonvert ba? Gitawag na siya conversion, pero mailhan sa Diyapo nato ang nisagop niya. Nindot o kuan. Pero normally, magsukad gyud sa pamilya, dili gid 100%, pero ang kinaiya sa usa ka tawo iya gid nang nakuha diha sa pamilya. Kaya ang pamilya manggod or ang tawo nga nagpadako nimo mao man ginay unang mga gitawag natong influences. Kay kani mga utong kinabuhi sa kalibutan depende sa influential. Mabitan na kani mga vloggers, gitawag na sila mga network influencers. Kay mo influence man o mga kamatuoran or informasyon or culture tungod sa ilang pagsigi o paambit. Nakaron sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag, tungod sa himaya sa imungalan o Ginoo luwasa kami. Ang kalibutan karon nagkinahanglag kaluwasan. Kining gihisgutan ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga ningon siya, Lord, imo na bang gikalimtan kami? Nagampo man unta mig kalinaw, kagubot man hinuog kamatay ang among na sinati. Nagsige mig ampo nga magkahiusa mi naggubat naman noon mi. Di ba? Nahitabo na karon. Sige man tag-ampo og kalinaw, pero gubat hinuon. Sige tag-ampo og healing. Why mga Kristiyano wa mag-ampo og healing? Oy, pero kamatay hinuon, sakit hinuon.
Nana sa ilang gi-introduce nga bag-ong sakit kanang unsa nga ana, monkeypox. Sunod ana, baboy pox. Sunod ana, iropox. Bisag unsa na lang ipang introduce nga mga sakit ba? Nya siging gastong kwarta, hugno ng atong ekonomiya, guba ng atong mga relasyon ug ang atong panudlanan. Sige lang gyapon ning mga sakit. Unsa man wa na takaloy is Ginoo? Ana ba? Unsa may solusyon ni Propeta Jeremias? Niingon din siya, Ginoo, nagbasol mi sa among mga sala. Among gibasulan ang among sala, ug ang sala sa among katigulangan. Iyang giangkon nga sila di ay makasasala kay produkto sa mga ginikanan. Kamurong nanimba dinhi, popariha raman tag edad. Gawas lang anang pipila nga mga una-una gyud, no? Natiwasono na kay mga naong ba. Ang kasagaran gid natong mahinumduman, ako ang mahinumduman kinako sa akong galibot didto sa among balay kana gyung pagrosaryo kada adlaw. Common kay na dito sa amo magrosaryo gyud unya ini ka alas 6, alas 12 ginang alas 7 gabi hipos na naginas balay nya dili gyud mahitabo nga mulapas ang alas 9 gabi mga tug na gina. Mao na ang akong gitubuan. Amot ang inyo ka inana sad. Adi mo mga tug sa suna. Depende tingali, no? Nya karon katong mga tawhana na ato tong gisupak sa ato na sang generation karon kita nga buhi pa musupak na ta kay mangita naman tag kwarta ni uso na ang hapit di na matog nya di na kay magrosaryo kay busy sa trabaho na sugod na nya sugod na sa ning pag boom sa atong economic, pag boom sa atong technology, pagsud aning gitawag na tog economic na developments ni sugod dayon pagkaus-us ang focus sa pagampo. Didto na ta naghuna-huna nga ang developments, ang atong mga economic developments, political, social, arts, technology nga ni-develop na nagtuo ta mauna ni ang akong Ginoo. Mauna ni ang makalipay nako, mauna ni ang makasecured sa akong future. Og wa na ta mogunit og rosaryuhan, wa na kayoy mobasag Bible, wa na kaayoy mosimba gyud nga kanang maningkamot gyud simba tungod kay ang Ginoo akong gilauman. Og mauna ni nanood na ang mga sala. Sala sa kahakog, sala sa kalaway, sala sa pagpamakak, sala sa pagdinautay, sala sa pagdinumtanay, kay nag-ilog nas mga kwarta o uban pa. Develop naman. Sala sa garbo, kanang ako number 1, kay ako mo'y summa cum laude, ako daghan kong nakatunan, mga inana ba? No, nanood na sila. Mas nindot kog mga gadgets, kamo, wa mo'y ayo. Pagsud na ning garbo, nanood na ang sala, misunod dayon ang kagubot, misunod dayon ang kamatay, sunod dayon ang grabing gubat, wa na, og nangaguba ang atong kinaiyahan. Giguba nato. Og mao na naron do na natay giing gitawag og bag-o pa man lang ning gasugod kaning global warming wa man i-announce sa una kato mga pagkatao nato. Wa pa karon mga pagsuod sa mga aning 21st century mga 2000 diha gid ni kusog og maayo ang kanang announcement nga hala kakuyaw di aning global warming, climate change. Kay nangaguba na di ay didto tungod sa atong gitawag og economic boom. Hapit na sa tamo, boom. Buto. So, inana na. Karon sa may solusyon. Pareha ni Propeta Jeremias, balik sa Ginoo.
pangayog pasaylo. Si San Joaquin o si Santa Ana, sa ilang panahon, nahimo silang tinamay tungod sa ilang pagka-sterile, wa manganak. Sa una, sa wayon magyug kag magminyo nga way anak. Karon gusto naman kay way anak. Sa una, dako kay ng kasakit nga way anak. Mautong na nagampo sila, nagpabilin silang suod sa Ginoo, o ang Ginoo tungod sa ilang pagampo minghatag og the best nga child na mao si Mama Mary. Mo na balik kita sa pagampo. Balik tagampo. Ayaw na pagsigig kunahunaan ng kwarta nga mao gid nay solusyon. Mao nay solusyon basta ang kwarta kuyog ang Ginoo. Pananglitan, kuyog ang Ginoo, itabang nimos mga way kwarta ang imong kwarta. O kana, dako kay nagikatabang ang kwarta. Dili kay magsigil agad padako sa imong balay, panindot anang imong mga appliances, pamalit anang mga sinina, pagkaon nga lami kayo. Nya ang imong silingan way hapit kaon, wa gani hapit agianan tungod kay imong gipitos og maayos imong kural. Maglinaw gani ang tubig ngadto sa ila kay ang kanal nila nga padung unta sa imong kural gi-concrete man nimo mo balik nang adtong tubig. Nya moingon ni ka bahala mo diha. Sulbaran na ninyo kay ako ni dinhing puder. Yawa oy. Mura man kag nakatag-iyag kalibutan. Bitan na kanang naay lugar nga among gidiskas-diskas og asa agi ba. Ang saan man to pag-agi dito sa Luyon? Ako ninyo ta dinhi. Pagian ko ni. Nako pasta no. Og pariha tag batasan ani tanan. Sige, imo ning puder. Imo gini dinhing kuan. Di gini nimo paagian. Nya, asa man kaagi inig trabaho nimo. Naara jud ka diha, dadon na nimo nako. Porting daghanang imong giagian nga di na nimo puder. Di ka maikob nga nigamit ka didto. Gikan pa lang diri daas liluan ngadto kutob sa konsolasyon. Porting nang daghanang imong giagian nga di nimo puder. Nya sa imong puder kuno, di ka magpaagis imong silingan, nya kusog kang mogamit sa ubang mga lugar nga dili na sad nimo puder. Kawa gud nimo ibatasan. Unyag mo ingon sa turong usa dito, di ti ka pagion diri kay ako sa ning puder. Nya mingon sa usa, di ko ni pagian, di ko ni pulos na taway pagian. Managbarog na lang ta, nawa na tay maagian. Og maghimo kong flyover, asa man nimo ibutang ang haligis imong flyover, adto na sa dili nimo puder. Sa maghimo kong eroplano, may kanang hangin, apil man as puder nako. Ngano mo agi mo kada asamo kay kastanan, ang dagat gani apil man as atong puder. Mga inana ba? In short, ang Diyos nun nga kinaiya, mao gyud ang paghigugmaay. Anang pagbinatiay, paghatagay sa atong mga pag-alagaray sa usag-usa. Napasalamat as namalit og slot. Nindot kaayo ni nga kinaiya. Congratulations yun ninyo. Pakpakan na tabi ang tanang namalit og slot. Kamong tanan nga namalit og slots, pwede na mo gyud mo mga matay. Nga naman, di gyud mo balibaran dito sa langit. Una, sugaton mong Bishop Chupilo Kamumot. Nya, naasas Mama Mary. Di ba? Si San Vicente Ferrer. Kay, sige, mag-donate ani. Kapilinya lang daan, dinhilang sa atong simbahan. San Vicente Ferrer. Tulo na kabukligon kay musugat San Vicente Ferrer, Mama Mary, o si Bishop Chupilo Kamumot. Maimpierno pa mo ana. Ingka di pa diri, basta daghan gitag sa maimpierno kita. Tinuod gid na. Og ang timaan na minus kag sa kanang kamao kang muhatag. Dili ka daw. Kay kasagaran Diyos mga sadan daw. Tinuod gid na. So mo na, moingon sad ko nga, kay nimalit mamog slots, para sa atong kalihukan sa simbahan, dili kayo grabe ang inyong sala. Kay ang taong grabe ang sala, di ginamuhatag. Labi na gyud para simbahan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, nakahatag na ka, og sla, nakapalit na kag sla. Musanong gani ka, congrats, minus kag sa. Okay, maila maginas binuhatan ba?
So salamat sa atong mga namalit og slots. As of yesterday, ang atong halin ni total na og 5,307 slots. Pakpak. 1,693 pa. Duha na lang kaadlaw. Karon na lang og ugma. Duha kaadlaw karon og ugma. Nabitay mahurot ka na padir nakuambot lang depende sa mga madre o perti nilang luhod-luhod ron dito kay di man ni ato ila man kamo dia mga DST Daughters of Santa Teresa pangluhod mong tanan dupa-dupa mo diha aron mahurot ni karon kay perti na nakong luhod wa man mahurot. Pero basin pag mahurot ni ugma siguro no ugma hangtod pa man ni nato sige kwenta ini ka nga Bernes, ingon sang uban, ilahos lang na sa month-in pa dire. Sige. O di gini mahurot ugma. Ilahos ta ni month-in, karong, masamang month-in? Weekends, ano? Domingo, 31. Anong dag ilahos ni nato Sabado? Di ba? Aron mahurot gini, gamay naman lang sa ni, o paliton gini, daghan naman ni, mahurot naman gini. Ako lang point is, kanindot sa mga tao nga, nindot og bunga. Ang nindot nga bunga, mao ang makalipay sa atong isig katao. Mailhan ra gid na nato nga maayo tag bunga basta ang atong nahatag sa to isig katao kalipay. Naa magihinoy masakitan sama ni Kristo, nasakitan man sa tong uban niyang mga ganing kuyog nga mga tao gani mipatay gid to niya pero jutay kaayo. Mailhan man sa nimo ang nasakitan, mga buangon man na sila. Basta magbuhat kag maayo, ang masakitan, ang buangon. Ana na siya. Dalitan, manggihatagon ka, na pagkabana, hatag yun ka sa imong time, sa imong silingan. Ana, masuko ng imong asawa, kay buangon man. Di ba? Dudahan dayon ka. Kabit na nimo. Pero ang imo tinarunggod nga share nga tos imong serbisyo, mabuntagan lang ka usahay kay dugay mang mahuman ang kaning trabaho. Pero kung ang asawa sa tarong buutan, di gina siya magduda, maluoy hinuon siya siyang bana nga nabuntagan, niya pag uli luspad na kaignaw siya, wag itog dong siya overtime man ginako dai kay dako kayo ditong trabaho unon. Ana, kisa may imong kuyog sa kamerang duha, ana. Mao bitang nadugay human kay sila rang duha. Ana. Anya ikaw magduda ka, isip asawa, buangon ka. Unya kung tinuod sa gyud nga nagbuhat sila dautan, unsa may bation sa asawa? Dili kasuko, basta tarong siya, kaluoy. Maluoy siya, kaluoy sa kong bana pagkabakakon. Kaluoy sa kong bana natintal sa pagpakasala. Ana, dili kay masuko. Kay masuko na ka, buangon ka. Murabag, mailhan na, kanibang kandila, gasiga man mailhan ni mo kung sa'y na aslaom. Kung sa may na aslaom, aning atong kuan. Ang naaslaom, kayo. Kayo ang suhod, anak. Mo nang magsiga. Kaya di pa kayo ang suhod, anak. Kung tubig, pa di na mo siga. Kuha mo sa akong example. Wasan mo lang nitutok raman mo. Pasabot, kung niya kay yawa din dali kay kang matakdan og yawa. Kay mo kunik mo na siya. Murag konduktor ba? Para nang atong electric fan, kanang natong suga. Ang lubot anang suga, konduktor na. Nya imong i-attach dito sa iyang sakit na konduktor sad, ang switch di aras luyo, inig tulpok ni mo dirhe, siga siya diha. Ngano man, mo kunik man, kay naaman siya kurinti, konduktor man siya sa kurinti. Ana na siya. Muna, kung ang inyo rong kasing-kasing, konduktor sa yawa, ikakita ninyo nako nga, taas na kay kong humili, magyaw-yaw mo. Dugay sa kaistanan, dugay pa mo sugod, dugay pa mo kan. Maunay mga yawanon, pero Diyos noon, may ka, humili pa more. Ana. Sige na manindog na ta.